Hello guys, for today's video, magtanom taog watermelon. Ano siya guys oh. Dugay na ko natanom. Wala ni na kanang mga lisura ni nga akong gikaon unya akong gibutang diri sa pot sa akong plant. So ang plant sa akong gikuha, niya ang watermelon wala na ko gitandog para dili siya mamatay. So wala ni siya og na baging. So ato ni siyang itanom, butangan ako og iti sa ilalom. Kay para dali siya mutambok kay niwang man niyang pagtubo kay wala man ni nako giatiman gigibutang ra man ni nako. Nya nanurok ang uban. Wala nakaturok kay gikaon sa bird. Oh, diba? Gikaon sa manok. So natoy lima ni siya kabuok niya giputol ang isa. So wala na tay mahimsa na. Ang nabuhi mo yato ah. Okay, magtanom ta, magtanom. Magtanom tag watermelon guys para dili na ta magpalot. Tapad din ako diri sa akong mga 5 fingers kaya wala ko hilain katamnan. Mo ni iti nga na ay Rizal. Okay, atong ibubo. Mixingan og yuta. Kaya mo ni makapatambok sa tanom. Aya dai ni nato ibutang ang atong watermelon. Dili nato tandugon ang gamot kay para dili siya mamatay. So inyo na ra na siya. Dili lang po na ako naibton. Balag upat na siya kapunuan may nakaidaghan. Okay. Puhon mutubo ni makakaunta ni. Okay. Okay, man.